Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa habibina Mustafa wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagaremi, tumatandang sa matano sa pamamakinugan si Sagyan ka iya live tanong, ukuratan way mapiyagyan ka iya kinipagpudin tanong sa nga iya luks tanong pagaritano, si Magister Muhammad Ismail. So, sabab sa nga iya di tanong di ka pamamakuti sa nga oras tanong, na tanda ng tanong kaniya sa matano sa pamamakinugan, pagkabugis kaniyan sa mga panguyat na sumipantag si iko kumagusin yan na initay ko tanurunuto. So wala sa nanuruno Allah, Magister Ismail falyatafaddal ziyadatuhu mashkura ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga magariyak na gusto mga bubayak na kapapatagan na di ba sa nga live. Why, balasan mo lagi ang ito aging kay mga aritano. May ilera ko na natira na bagay kasapi at may tubo panguyat. Maurip no Allah, kita no kalilipatan na si tano matatago sa aging kay bulan Ramadan. Ulan-ulan Ramadan na pakamabarakatan. Gini di tanong di ka pamanisi ko Allah at taufikan tanong niya sa mga pipia mga amal ay kasuswat yan sa giyan kay Ramadan. Okay. Mga orip no Allah, giyan kay Ramadan na makaibarat ini sa pamana madrasa at biyad tanong sa mga ginawa tanong sa mga pipia mga paparangan sa Islam. Okay. Ay kasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala. Adna betenarakan wa hadith. Yung kaya hadith na mababa hadith. Na upama ko tendangan tano sa mapia pamamakiligan nagu pagamasamas tano, pamamikiran tano, so mapapadal mo na pamana kamapian na tanto kumala kamapian. Mababa hadith. Okay. Biyali niyo mga ulama, kaida, pengdudan. Okay, si iko pamana di nga dikiplayok so kang ginawa oy ay pakasalagi ang hadis na si pakaanta pa si ko kerumay dua kataw mama aguba kerumay oy ato lagi nga hadis tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yafrak mu'minun mu'minah in sakhita minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar atau kama qala alaihi salatu wassalam. Okay. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kegud o mu'min ay manana so karuma amama so karuma niya na ba inadinyan ikegud amay ka adna denyanun kaswatan. Okay. Pamana di perangitano o di na di ikagwad mama so karuman niya na ba amay ka ana ini kagwad yan na ulaula. At tunay sabab, kagi opun ad na ini kagwad ko na ulaula, na din sa akal ka an mabuagil bakyan, asigu-sigurado ini kaswat ko na ini kabubaya ko. Nagyan kaya hadith, ang miya kabubaba, na balo nga na kaida si kupaman na betabulabuso na mita tapi yan na pedian ibarat na nakaruman yan oy na upun kay ni inggulan na nagyan kaya mababa hadith si ko dinu di kapagintaw na di ka puto lagi ang kutuwa pamana kabubuli na kerumay kabubuli na dinu di kang ginawa oy na kanabasibu si kukuan ay manan yan na kakaruma ka si ipong kang ginawa oy una tarong na si kukurumay ibarat na sumama na ana din yang kaswatan ko karuman niya na ba barat na mata na ako ba miya ka rangit-rangit sami day mga tero na mata nga ginag rarabtek binasa oy na upun ko tumiki dia nangilug ba ka sa paparangay na giyang kutwa karumang sana ka wa ini kabubaya kaon ka kebulungan na giyang tawida kan barat na so atero na detaro di mapia nakagiya ad nagalubukya na ikaswat ka. Oy, uli na nasipat yan ay kaswat. Ibarat pa ganito na ibarat na matay.
Ikadua na pegupangan yang siko kuan. Dikan yang dipami pe ibarat. Pegupangan yang siko mga sabah de gelebak. Oi. Na aya ke swagi yang uta muskilah na ke pamanakuan. Ke yuska. Wati na Wai dun ka na ini kararang ita kanon ugaid na an mabumi ang gelebak yarang na mapia. Na miya dagi yung ta problema. Lama lagi yang kaya kaida mababa hadis na upama ko inggulalan ka na ketatap kelalayo nagi yang utawa pamana kambali niya ke rumah isa siko ukita mapia. Na deteren sugi yang gigi na wai. Barat na ini kagud ko pedegah. Ati na siya na maratay gelebak. Nang gilu baka ko mga pedagal bekia ke baka alam yang gelebekir ka. Mapa ka di nagi yung kini kagud no. Ibarat natin na siya na sambil day adet. Wai. Ugi na pamikiran na kami akala namin nagupir ka. Nakisabar ka to. Tina. Yan kaya kaida miya hadith akatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagita kabasatan no. Wai deng ka mababa. Ugi na upama ka pamana bangadin na tatubikan. Oway, ngilibukan na ka. Si kudingan di ka pagintaw. Oway, barata so ke rumah anta ka mulayo ka. Anta si ko mga salausan. Na usarang naging gaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka minuminus na kilbatan lagi ang utawidakan. Mababa hadith. Nangiti ti Allah subhanahu wa ta'ala wala tansawul fadla bainakum. Umani pangalipati so umani mini panguna ko na wisarkan ko pedian. Ya bani pangalipati. Anay kagud ko pedeka na pamikira nga sa miyang gelebikar ka mapiya kami ayos lagi mo tagelebak. Na piyagi buyi miya batiar kan hadis sama buba. Wala sa Allah. Hada wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.